welcome back to my YouTube channel. This is Teacher Sheng again. And for today's video guys, ako lang i-share ako ang journey as an ESL teacher. Okay. So as you all know na ako sa Bizmates Philippines nag-teach. But karon guys, ako na lang gi part-time job ang Bizmates kay lisod gud kaayo kung naa ka sa Bizmates unya wala kay backup kay sa among area ay magsige og power outage unya labi na kanang sudden daghan na kayo kog cancellation guys unya sa Bizmates kay KPI based sila. So kung gamay imuhang KPI mo na ilahang basis kung i-renew pa kanila. Unya kung daghan na kay kag cancellation, daghan na ang dako na ang percentage sa imuhang cancellation kay i-deactivate kanila for 3 days. Unya, imagine sa Bizmates kay ang kada cut-off ana niya mahugra gud na siya og 14 days. So sa 14 days ni mga agi, mao na ang cut-off no. Unya, kuhaan pa gid na siya og tulo ka adlaw kung ma-deactivate man ka, kung naman kay deactivation ana nga cut-off. So pila na lang ang imuhang agi ana niya. Nya dili gid siya kaigo kung naa kay mga bayranan plus bayad pa ka sa internet, sa kuryente, murag di gid siya kapaigo. Mao na akong gihimo karon guys kay ako na lang siyang part-time job. So mag-open ko sa Bizmates around 4 AM until 8 AM kay daghan og estudyante dinha mosulod kay ang mga ang mga Japanese good guys kay ang uban nila before sila mo trabaho kay mo-take pa sila og English lesson. Kuan man advance biya sila og kuan nato, advance biya sila og oras nato 1 hour. So kung 4 AM alas 5 na sa ilaha. So mao na nga kuan siya, convenient siya kung imo siyang i-part-time job. So karon mag 2 months na ko sa Chinese company. Ang name di ani nga company is KL Online English. Nindot ilang offer guys kay kuan kanang fixed ang salary unya mohatag pa jud sila og incentives. So yeah, if you want to know about this company, you can visit their Facebook account. And then I think last January nag-post sila og nag-hiring. Nag-hiring sila og teachers kay hapit na pud ang Spring Festival sa China so daghan og mga estudyante. And then kuan about sa atong weekly sa kuan I think hiring pod sila karon kay lagi Spring Festival sa China daghan og mga estudyante especially mga bata kay naa sila'y taas ilahang vacation. So nya wala naman ko ato guys wala na ko'y kanang communication ni leave na ko silang GC. But, naa pa gyapon ko'y contact sa kuan, sa Chinese manager. However, dili kay siya modawat og kuan kuan gani, kanang application. So, adto jud siya sa kuan, kanang katong recruiter, a Filipino recruiter. So, mao na guys ang akong i-share and thank you everyone for watching. And again, this is Teacher Sheng. Goodbye and see you.